Bigyan gani oh. Nga sa bagong eh. Ah! Grips. Sino ko? Morning, grips. Ano ka mo dito magtunga na kanang gudo paabot mo sa mga kay bukaw lang tayo. Wala gani uling. Ito ang nagdamang. Ito ang damang. Eh, napalit may bis. Ay, The fuck mo man. Pero kaagianan nito dyan, makaagi itong pagkakay bakit. Ano pang Ay, napakatulog ko. Bagay. Naggan singit ng dada. Anong anak? Baby bab, baby baboy. Oh. Asa mga ikinig, saka? Ay, dire sila nagi speakers. Daga magagyanan gud, kare pindi pag di mo agi diri. Oh. Pero makagi motor ba? O gani, Pabalik? sa iyagyanan mo. Ah, dito, pwede dito? Ah, sige. Tara, huli ka. Uy, napaka pasaka. Anak ko lang dagang pwede rin ito. May inipitoho ni. Dili, masubon ito kapos day. Ito sa may pulse ba? Ano ito? Ayun ako. Sini Abby. Ay, dito lang tara Andre. Saman? Ay, nakakawa na mo. Ay, kini kay basa. Kasama ka kami soy. Madala ka kahoy diri? Ano, mas pala diri? Dito lang, may subaon kanina. Tara. O, tara, mineral bo. Tara, tara, tubig. Tara. O, galay na, giya dito eh. Grabe ko. Gamay, siklat din mo to, sumoy ka to. Along may ang bangag. Anay ka sa kayo. Mo open. Ta. Nako, pang sabong. Sabong, pang sabong oh. Ah. Suto sa ilang balay. Ano, tagiya ni Bo? Bala siyang angkol. Sige lang, magkuhan Bo, may tagiya ni. Ano yung uling galing ah? Morning bala siyang angkol. Murag na yung kaldero dito ah. Ay, ano ko uling? Ay, kanang kahoy na. Kaangi lang na. Buka lang ta dito. Sabon to. Sige ka na sila. Mga lang na dito. Ano ko lang oh. Ako na dali. Mais. Kanang daon sa Ganun ako ganun. Tara. Hindi na. Ay. Okay, larga na pad ni. Bakas ko niyo sa pailalo man ni. Wala man, kaldero na. Dako bi. Ay, panitan pa day na day. Dili naman oy, direct naman na. Ano lang na panitan, Rick? Ara na oh. Panitan mo? Hindi na ikaw na. Liw ka na kay para maano to. Pwede na dato sa Damas. Ato kayo. Tibukog, lutin. Mo ni amo ang tikilaw nga holdaper. Oh, hawad. Ang isda lang daw yung holdapon daw. Tama na ter para maminyo ka ter. Sus. Dapulala. Lapit lang dato na kasi ng ano. Are sa buwan. Hindi ka mabaligya daw. Sige, pamugo sa mga batang oy. Magdinama ka naman. Ayaw ko yung video yung naka-return ko dito. Ay, tama dahil. Eh, dito. Ano? Ito. Hawad, hawad, hawad. Di basta-basta. Diter lang malakas. Asa tubig? Asa go tubig day? Ter, ay, bo, asa magpagtubig, bo? Sabay mo. Ay, ba yung bata? Sabay yung bata. Ara po daw. Kanang isa po daw. Parang na yan, parang may kita. Ay, ato pa, ato pa. Ari, ari, oh. Unya na, eh, ano lang na, ipaksiw, ibutang sa dito, oh. Kung sa silipin. Dili ba, ipaksiw para sa mga iro. Ay, kuha. Sige, wala ka dira. Para gani luto gani lang kung Butang ka na. Na. Ay, daw gape. Gape man siguro ang tawag ka na diri. Okay, pagkasang. Butan dito, butan dito. Ah, gape lagi. Na, kay paksiwon na. Dai. Kani, ano ni siya? Kuha na to ning ano. Dagan na dai kag isda dong. Sige na, slice na. Paabot New Year. Wala lagi ni mag-slice sa tunga. Slice sa tunga sa, uy, kidagpuro kayo. Itsaka, uy, ako na lang, bi. Ah, ito na lang oh. Charot lang. Nago kayo na ko, gamay-gamay, no? Ay, ate, ang buso pud ka, uy. Bala ko kay kung sa kadag ko sige na. Oo, dito na. Sa makaon di. Gani, madugmok gyapon na unya. Isang kilo luto. Kilo luto. Maniod doon naman hinuon ko, busog man hinuon ko. Hala! Hala! Ang chef sa ko. Di. Bigyan gani oh. Niya sa bago eh. Ah! Gaya niya sa TikTok. Gaya.